Subay sa gipagawas nga LTO Memorandum Circular Number HAV-2023-2410, ang mga naghupot og valid driver's license nga gi-issue sa LTO hatagan og access sa Electronic Driver's License Module. Matud ni LTO OIC Assistant Secretary Hector Villacorta, valid ang EDL nga magsilbing alternative nga authorization sa tao nga magmaneho og sakyanan. Usasab kini kapaagi sa LTO aron mas epesyente ang ilang serbisyo. Gipasabot sa LTO nga ang mga holder sa EDL dili exempted sa tanang traffic violations, penalties ug multa. Kay dawaton sa mga enforcer sa LTO o mga deputized agents niini ang EDL kung madakpan kini nga magsilbing basihan sa pag-issue og temporary operator's permit kon TOP o di kaha electronic TOP. Kinahanglan nga ipresenta usab ang EDL sa mga driver nga makasupak sa balaod trapiko nga mao'y ilang basihan sa pag-access niini sa LTMS portal. Sama sa naandan, kinahanglang asikasuhon ang violation sulod sa 72 ka oras ang TOP. Kay kung dili masettle, mamahimo ng invalid ang gi-issue nga TOP. Ug kung masubay sa system sa LTO nga wala pa masettle ang violation, suspendihon sab niini ang LTMS account ug did-a na ang driver nga makamaneho og sakyanan. Ania ang mga pamaagi sa pag-access sa digital nga lisensya. Kinahanglan muhimo og magrehistro og LTMS portal account sa https://portal.lto.gov.ph. Kung nakarehistro na sa LTMS portal account, pwede nang mag-login gamit ang rehistradong email o client ID ug ibutang ang password. Kung maablihan na ang LTMS portal account, makita sa dashboard ang digital ID, kinahanglan kining pinduton para ma-access ang EDL ug mogawas na sa screen ang inyong EDL ug pwede na kining ma-access.